Meron sa dagat kay manginhas. Ka? Oh. Walay? Manginhas may niya mi diri sa Pinakalawom. Ari mi sa beach. Combinaldo Beach. Pinakalisod nga agianan diri sa Tungko ay. Ha? Gidalan mo kuspora? Okay, timing ayo nga hunasan ang dagat. So magpiknik mi diri. Suninot ginin diri kay bahalag walay balas among kuan. Among baybayon. Lindot sad sariwa ang mga kuan diri. Ang hinason. So, linaw kayong dagat. Oh. Kuan balat mga isda. Kita dagan na gani isda. Mga Balat dagan na po. balat ang gusto ra kabuk balat. To. Gamay kulang na lang. Naluto. Naluto. Ato okbon be. Wow, naay usa na saang Saang wala. Ang ilaw man na isda og sa palain. Paabot ta ka mamaluto ni. Ang uban nag-unag kaon. Ang usa busog na. Oh, happy ka.